ka-vibes, good morning. It's another morning na po nato. Lain na pong buntag, lain na sa problema, lain na pong mga pag-asikaso sa atong pamilya, no? So kay karon kay buntag naman, ako ra diri og si Ali ang nasa bay. Kung bana, trabaho na, si Coco yung eskwela na, ugma pa man among klase Friday. So, ubanin lang ko ninyo diri, be, kay murag laay man, so ganahan ako mag-tabi-tabi ta. So ako din nagsilig di ko rin kuan mga ka-vibes. Ring mumho sa kong anak di kaon ganiha. Igutom na ko so manungkab ko diri kay ako na mahaw. Ako na mahaw gusla na ko. Kasi shahiday ninyo ha nga murag dili mi kayo kadadlaw maka-upload kay as what I say bitaw nga kanang ang cellphone lagi mapuno siya dali kanang kap tago sa maayuhon dres kusina kaon wow ako kay adobo adobong 555 tuna ra dito mag-irtag tubig ano ko kape Peter atong gamiton kay dali ang bukal. So dali naman ni siya maman. Ibukal na. Pagkakangon. Kilay ta kainit. Tigla tagapi. Kaya lami inom og kape. Hi. Kaon na ta. Kaya gigutom na ko nang urog na akong mga kalawasan. Ako na mahaw. Para sa kape. Luto sa dagtuna. Basta buntag. Amo sodan mga puros mga unhealthy. Dinalian man. Trabaho ang bala. Kasi kukoy po sa motor klasihan ako. Ako na ba itaw nga hindi makompleto ang pamahaba sa way kape. Sa isa kadlaw kung naay dagang kape maka timplaw katulo. Masok ko ng Paris kay sigurado akong pangapikas na kong kape. Kuya advice tayo na ko ninyo mga ka-vibes. Kabutan ng mga batanon ng mga bagong tubo ron nga mga grabe na kayagayagaon. Kamo ayaw dyan mo pagbuli sa eskwelahan. Kay suswad yun ay lami ng mga tao nga kusog kay mambuli.
Kay sabir baya og mabalik na sa inyo, di ba? Kamo na sa mabuli or yung mga bang parinti ang mabuli or mo bang pagmangkon anak or sa dira mabuli sakit baya pod no. So do not discriminate others, don't bully others. Kay kanya-kanya man tag kinabuhi, kanya-kanya man tag ability, kanya-kanya man tag style. I mean kanya-kanya man tag personalidad. So let's just focus on ourselves na lang. Kita mo hilabot sa tulisig kaingon kay hindi na maayo. Although naman dito time nga makapakuanta, istorya tag dili nindot sa bantaw. So dili man jud ta perpekto, mabuhat man jud nato ang kasaypanan. No one in this world is perfect, only God is perfect. Bisan na gani ako dako kayo kog baba nasa magpabadlo ko mga anak, gawas sa mga pulong sa demonyo dira. Ay ko ingna kamo di mamalikas, ako accept ko na mamalikas jud ko bisa buntag sayo wa ko gipili oras basta ako maglagot. Kaya nadanam ko na nako na mauna jud na ako mababa, pero di ko gusto po nga mapo na i-apply na ko sa kong anak. Mala kong ino kong mga anak na bahalag mamalikas ko, ayaw ko yung sunduga. Kay ako kuwang naman ko makasasa naman jud ko kamo bata pa mo, ayun ninyo anada nyo ko galingon nga mamalikas mo or mangaway or manghinaway mo sa inyong mga classmate na mayo. Ug usapod nimo nga nagtanawa ni ug nilabay ni sa imong news feeds ug ikaw depressed ka, gi-anxiety ka, atubag cellphone day pag-vlog o di ba kaha mag-TikTok ka aron malingaw ka o di ba kaha kanang kuan ayo hunahuna ang imong mga problema, ayo pada sa imong depression. Kay ako na ako'y anxiety kay di ba nanganak naman ko gikan o patagod ako anak. Na ako'y anxiety usahay maghinuktok ko makaingon ko nga anong ingon ani man akong kinabuhi nga na daghan maabot ng mga mouth sa kung hunahuna. Dako jud tabang akong aning pag-vlog no. Kay ngano samtang mag-vlog ko bisan ako ra isa diri idud ako aning mga day makakita ko ino mura do kuno kog buang kay sige ko yaw-yaw at tubang cellphone, pero ako ba jud ko sa kunahuna nga kani akong pag-vlog akong kaistorya kay kamo man mga ka-vibes diba, naman mo maminaw, naman mo natanaw nako. So ana lang gud para malingaw pug ka ba, para dili ka magsige hunahunag maot samtang na kay anxiety mo to kare mo anxiety mo to kare mo depression sa mo mga problema. Kaya tubag na kamera day, istoryahay mo kagalingon. Alam mo kung matanaw na maminaw mo na sila mo. Bahalag inom ka sa uban nga, nabuang ka sa tubang sa cellphone, kagayaw-yaw ka, bahala. Importante nga dili ka madasay mo mong depress. Dili ka madasay mo anxiety. Kay mabuang ka. O magpadaka na. O na nga. Anxiety or depression is not a joke. Mao na nga ato jud silang kanang mga tao kay pag-anxiety ng mga depressed. Ato silang i-pray nga unta makaya nila, mas-survive nila ang ilang nahitabo nga yung anak sila. Kasi sila nag-need sila of care. Nag-need sila pagmahal sa katao. Mao lang. Sama na ko bisag problematic kada adlaw problema usa na diha ang problema sa kwarta. Kay number 1 man jud nga maka problema sa usa ka tawo sa mo tag pamilyado is about money. Although naitrabaho ang pares pero dili pa jud enough ang iyang kita nga para namo ba. Kay naman jud mga excess na. Mao jud number 1 nga problema na to ang kwarta. Mao lang ako paday katawar na ako. Pero deep inside naagod ko yung mga kalagot-kot, pero ikatawaran ako kay magpadako
Narawa ra ko ninyo. Ikaon na ko. Problema, ikaon. Manambok ko, ako ang pwedeng lawas. Total, ako may gadaan eh. May nga mga tao nga, kamuk na ako kayo. Bakit dahil? Diba? Mga ka. Kasuway na mga anak suda ano kape. Hi! Good morning! Pardon balik! Work! Kape! Hi guys! Dali! Dali eh! Hi mga ka-vibes! Hi! Hi mga ka-vibes! School! Giminga ka ni kuya o ni papa? Ito. Nono? Good morning. Maya ka sleep? So, maro to mga ka-vibes. Ano sa naman tataman kay gusto lang jud ko nga na ako ma-upload ba nga na para update sa tano para dili sad mo kantong mingawon ako kisa man nagipagmingaw ako dira comment below sa mga gipagmingaw ako dira bitaw ano na kutob ha medyo taas-taas na sad ang time niya basig ma-full na pod ang ato ang memory o ang cellphone. So thank you so much guys for watching, and don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify mo sa among video nga i-upload. So mao to'y tibanin ninyo mga ka-vibes kung naman may mga kalagot-got naman may mga kalagot-got o mga problema din sa inyong kasing-kasing sa inyong nahuna. Ayaw na nyo dibdib ba? Pagawasan ninyo katawa and always spread the good vibes. Bye! Amping tanan!